Maing buntag sa tanan. Niyasap kita sa atong video. Amo ni siya ang tubig, source of water din sa Sitio Gatungan. Gikan ni siya sa tinubdan gid dito sa may lasang. So mo ni lang gamit nga tubo alang sa pagpadalo sa tubig nga mainom. O diri mo ni siya nga tubig gigamit sa tanan nga lumulupyo diri sa Sitio Gatungan. Niagi ni siya sa eskwelahan. So ang eskwelahan karon dol siya sa linya sa tubig nga magamit sa mga kabataan panahon sa klase. Karon nagapadayon mi sa among barkada maning gibatan og kanal ang hampunganan sa tubig gikan sa top sa Temporary Learning Center. Pauban si Sir Arnel, no? Apti kayo hindi kalot. Guys, Mayong karon kay para komportable mga kabataan diri sa